Okay, Keksona, naniyaga pa ninyong alagat sa kanginan, Phone Pie, Barili Morales, and then my partner kapon diri si Randy Tayad. Okay, good morning kanyang tanan, and then asap kanyang tanan, no? Always say a prayer. Di mo na ini-text na ko diri, si Lando Dongog day, no? Okay, good morning kuya, Trefon, paki-greet me, no? Diri sa tuburan nga, always na minaw gyud nimo. Okay, everyday. Si Danny Delia, si Loy Julie, og sa tanan. Tanan na lang namo nga mga kaila, mga silingan diri nga kusog kayong maminaw sa DWHP labi na ginining kun ako ang pasultihon diri sa Apalan, Tuburan, Cebu, gikan ni Rolando Dongog. Okay, thank you kailan. Okay, may pagpaminaw ka ninyo. O sa tanan usab sa Cebu, Kabisayan ug Mindanao. Bueno, ang suwatan po karatong tagan og pagtagad ay pinada kini sa usa ka nakuyawan nga asawa. Gilubat-lubatan tingan ni tugkag hubag kay kuyawan nga asawa kuno. Magtago lang sa ngan nga nindot sa kingan ay moron kuyawan sa dinhi Masing. Gibati ko karon kining nahitabo sa kong bana nga nakuyawan ko. Murag da baka ni siyang kaguol nga ning panahon sa Pasko nahanaw ang iyang negosyo, ang iyang source of income. Ang tinuuray, basta moabot ang Pasko, maarang-arang sa gyud ang among panginabuhi. Kay kini akong bana mamuhat man ni siya og pabuto. Sagol-sagol lang, na rebentador nga gitawag og bakos ni Judas, na ay super lula, ug nasa bag-ong gibuhat nga pabuto nga gitawag og mauti bam. Mao magud ni ang dagan sa mga panghitabo. Masing! Uy! Huy, masinggan! Unsa di ako stan? Mamasinggan karon. Ay ginagmurdira ako ngaan. Masing ra dili masinggan. Dugay kam ko mikihol diha. Ngano ba kustan? Good news, maayong balita. Unsay maayong balita? Ang mata sa agta nalata. Kraan ay. Unsa ba maayong balita nimo ha kustan? Doon ako'y bagong invention, bagong kaplag. Ay po si bagong kaplag. Uy, unsa na uy? Yes! New discovery. Og siguro kong muklik ni. Unsa ba nang bagong kaplag nimo ikustan unsa na? Bagong matang sa pabuto. Og siguro kong muklik yun ni. Unsa kustan paboto? Oh, firecracker. Bago ning matang sa pabuto. Kay ning panahon sa Pasko, nagkuntis lang ang mga pabuto. Na Spirlolo, na atomic bomb, kasi klase lang. Lakip ang rebentador. Doon na daghang mga klase. Mao kini ako, nangita ko ba kanang dag ko og bagong invention nga pabuto. Unsa man ni bagong invention nimong paboto ha? Kuan ba na? Buto-buto? Buto-buto day. Tanong man ang di ba bina buto-buto? Unsa lagi na lagi uy? Sipak ini, kusog ini buto. Unsa lagi na hakustan? Gitawag din ako mautibam. Mautibam? Mautibam, oh. Akong bagong diskubre nga pabuto. Siguro ko nga, balitan kayo ni. Demand ka ni sa mga tao. Uy, Kustan, bisag mag-imbento kapag pabuto nga parehas hydrogen bomb, useless lang gihapon ng tanan. Unsay useless? Walang gihapoy kapuslanan ng tanan, uy. Ano aman nga? Panahon sa Pasko, bagong tuig, ang mga tao, mangita, magsipa kay mga pabuto. Pero wa na lagi na kapuslanan ang tanan, Kustan. Wa na isalir. Kasi wala salir ba? Ikaw ba, Kustan, bahimasa ka man untag balita, uy. Unya tigpaminawan kapag straight to the point ni Atty. Rafael Banyok, pero nagmata ka lang gihapog buntag. Oo, sa malagi na. Karap sa kali, ay. Balaod na. Balaod. Kasabot ka, balaod na ni Presidente Duterte nga wa na'y pabuto. Unsa? Ginadili ang pabuto. Bawal ang pabuto. Kasabot ka? Unsa bawal? Lagi wa na'y pabuto. Uy, magminaw na bagong tuig. Nga tradisyon man sa matag bagong tuig, magpabuto, magyuta kay, pawa ko na bugaw nos di malas. Pero nahibaw kag yun unsay mahitabo human sa bagong tuig, nasayod kag yun. Nga naman eh, unsam din mahitabo? Mausab ng apelyido sa tao, o dili pungkol, buta na. Ikaw, imongan, Constantinople. Liwas bagong tuig, Kustan pungkol na. Uy. Uy, supako ni mong balaod ha, Kustan. Balaod ba ng sabas? Unsa? Masabas ka unya. Lisura ng gobyernong dali ato eh. Mauna, nga ikaw tuman na lang gis balaod, ay pagsupaks balaod, kay malisod ang balaod. Pero Masing, maro gini ang panahon nga mausinso ta? Nga makatigom-tigom ta ba? Mao gini, master na ko, gini pamuhat o pabuto. Gusto kayong order ani, takakitaghalin. Unya, gusto kang mapreso ha, Kustan.
Ay, magbuhat lang tagutusi, oy. Bisag watusi, gidili gihapon na. Nganong di man na mubutong watusi. Pero ang watusi, mas labaw pa na sigarilyo nga dangerous to your health. Kung sila ba sigarilyo? Oy, kaya ang iyang aso, ang iyang pulbura, Oh. makadaot na. Ug ang labing kuyaw sa watusi, iniglupad mo suod sa imong ilong. Nganong mahadlok ka man nga pislat ka mag-ilong? Nanaway ba ya imo taas din na? Oh, dili ni taas. Oh, dili taas pero taloy tiyo. Yes, kahilas ra, kalityo pa. Oh, diha ka man matingkulo ni akong ilong. Ha? Kay bawog kayo, murag ilong ni sa periko tao. Unsa uy, pag sure ay gitas ang kanang imong ilong. Oh. Taas bitaw, taas og katag. Nganong manaot man tong ilong, oy. Na ikaw regaw na una. ng ilong. Mao gani ikaw una diha. Yung sa itong buhaton. Ha? Kaning ang ako nga, di na ko maka-manufacture. Ah, binggala na lang. Kung sabay binggala nga, di man na bubuto. Mura man na sa nagsunog kasi mong kwarta. Di malingaw ang mga tao ng binggala, oy. Ala pa una di aglain. Yun na, kwitis ka, kwitis. Ana, samot Ah. ang kwitis. Ngano? Daghan kayong bayang nasunog anang kwitis. Anong masunog man, nga tuwa man na buto babaw. Na may kwitis ka anak mabuto sa tong atops bay. Ay, magbuhat lang ko kwitis nga, dili pa ibabaw ang lupad. Asa man mo lupad? Paubos. Si paubos. Oh, kakanang mag-imbento ko kwitis nga padong sila ang siyuta, di na pa ibabaw. Sabad ay hilom diha oy. Unya masing, marbin akong kalipay nga maruhay nga itong pagabutang. Kining panahon sa Pasko. Ha? Unya kay, mamuhat mo ko ba nga pabuto? Aw mao lagi nga undang na lang lagi intaw anang bisyo ha. Ah, lisura. Ay, lisod kay masing. Pila ka baba ang nangabuhi na to. Makapalit tag mga butang, nagkapatugod ba tagbay, tungod sa pabuto. Unya karon gidili na. Unya supa ko nimong balaod ha, kustan. Ayun na, sayon na kay masing. Parehas sa drugs ba drogas. Bisag giunsag bantay, kalapos gihapon, pues, mo niya kong buhaton. Nahala sige kustan. Pagbagahay gis imong subatag yung balaod do. Ah, lusot lagi ni. Ako'y bahala. Nagtago-tago gid og buhat ang akong bana og mga pabuto. Nagpalusot gyud kay mao lagi ni iyang talent, ang abilidad sa pagpamuhat og pabuto. Og day adlaw ni ana, day usa ka komprador di malapi sa bahay. Sir, unsay ato sir? Usa ko ka negosyante sa mga fireworks. Ang umprahay kong mga pabuto. Pero sir, Ay lagkadlok bisis. Ako rin mahibaw mo palusot sa tanan. sige sir, nya kamo lay pagsulti sa akong bana sir ha. Hay ba na nimo? Tapos iyang shop, tawgon lang nako, duol raman. Okay? Ako si Mr. Baricuatro, businessman ko. Ang akong business, pamaligyag pabuto. Mura kong sitisihin kadto, ha? Pero sir. Ay, lagkadlo constant. Ay, adto man rin ako ipamaligya sa mga kining mga pabuto nga akong kumprahon nimo sa isla. Dito, way dakop sa isla. Pila may kumprahon ni mo, sir? Kutob sa imong stocks, hot doon na. Kuan sir, kining. Ay, kadlok. Kwarta na ni Constant, kwarta na. Dali sa kong shop, sir. Ano ba kayo daghang mga stocks, ha? Ubay-ubay na kong pundo, sir. O sa mga klasiya sa imong mga pabuto, ha? Nabay modern nga pabuto karon? Na, sir. Kung na may haplas nga tiger bomb, ang ako, bomb sa ni siya. Bomb? Pero dili bomb nga haplas. Bomb ni nga bomba. Di ba? Oo. Sipa di kay buto na. Sipa kay, sir. Gitawag na ako og G-Detox bomb. Grabe nindot. kusog ang butog. Pinakakusog yun, sir. O sa pang-uban mo mga stocks, diya ka ng mga modern nga mga pabuto. Nasa ko yung super, sir. Na may super lolo, nasa ko yung super panyawan. O ka na nga! The best na, kanang super panyawan. Mao na yung kinasipaan. Oh. Good. Hot doon na to, bi. Hot doon na palit. Nasa ko yung imbento nga bingala, sir. Bingala? Pero, dili kayo ang mugawas tubig. May na kayo di makasunog. Oh. O sa may nga na, Bingala ang gitawag og lacto papi, sir. Kana, pag-una. Oh. YMR coffee diha nga Oh, ko, ba? pabuto, ha? Happy ta, sir. You, Magbuhat David. Oh. Gi-research ko ginagmayo, sir, sa internet. Aha. Og nakuha nako ang formula ana. Okay. Tana sa imong shop, dali. Mao ni ang tanan akong stock, sir. Okay, constant. Pakyaon ko rin tanan. Pilay ako mabayra na rin. Masing. Subaya ang tanan, subaya. Excuse me sa, ha? Ah. Kadiyot lang. May tawgon nun ako. Kadiyot. Sige, sir. Okay ra, sir. Sing. Kustan, kuyawan man ko. Ha?
O si kuyawan ka ba eh? Murag, basta kay kulbaan ko. Ay, kabala ka ko. Brad Kustan, yan na sila. Ano yan sa sakyanan nga kargahan, ano imong mga pabuto? Okay, sir. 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 Ah, Sir. tanawa, kita ka ni Kustan, ha? Kustan, kita ka? Uy, mga pulis. Okay, men, mga pulis. Sakmitan nyo ang pabuto ni Kustan. Kini, sir, unsa man ni sir, ha? Unsa. Bypass operation ka ni. Nakapidiya, pidiya. Unsa? Daan pa lagi ko. Sir, karga ng tanan. Karga ng tanan pabuto, sir. Unsa mo na si mong bulsa, ha? Unsa na? Kani, Unsa na? Suik. nagsuik kog panyawan diri, sir. Diba? Panjawan ka pabuto. Ha? Sipa ka na, Yes, sipa. sir. Yes, sir. Ay nagpakuha kay gamiton ta ng ebidensya, okay? Lagi, sir. Lagi. Sir. Yes. Sir. Usasin ninyo kinitawhana. Sir. Tay pa. Ayaw tao, sir, pasayloan na lang akong bana, sir. Uy! Manubag pa na siya siyang gibuhat, misis. Supak ni si Balao ng yung Tanawa ko, Stan. Giingnan tapitaw ka, anak da. Ala ko masula masing. Sige na, dadaan nyo tawhana sa headquarter. Ayaw tao, sir. Pasayloan ako, sir. Gahi mo ko, supak yun si Balao ng yung gusto. Saman, ha? Sige, tara. Kanina na, sir. Manamilit pa ko kong asawa. Magkiss ka pa? Dili, sir. Papakita ko na kumpiyansa, sir. Ano mo ba? Ako likis mo ang sawa. Ayak, sir. Sige, kana. Piyansa yung pagitao na to, piyansa. Oo, saka. Pero murag non-billable man imong kaso, do? Murag isod man. Sir. Pasayloan lang ako, sir. Pasko bitaw ron, sir. Atubanga lang ni kaso ni mo, Kustan. Masing day. Uwara ko day, tingalig. Ay, kahit ka magugugod. Lagog. Ayaw pasungkap si Iring day, ha? Ako rin sungkap, Kustan. Depende lang. Di nagyod ko mo usa. Gikantay. Dagikan ko sa prisuhan. Duwa ko sa kumbana. Dalaw ko. Unya tay, kumusta mas Kunstan? Ako, Stan. Kubida na kuyawan ko sa mong bana masing. Ha? Nga naman tay? Way, kaon-kaon. Guol yun kayo. Pita. Paita niya. Dili na gani. Wala yun. Di na yun makaon. Kung sa tayo tayong pangalan, di man mukaon tay. Kung sa di lagi na mukaon. kuyawan ko. Maun kuyawan ko kay Ibsahe. Mura biyag. Sana makuha niya sultihan ka ng Nalain? mayabag. Yabag na sultihan. Kung sa ko tayo mayabag tayo, uy. Murag biyabag lagi. Murag waan na sa tuno. Hayabag yun. Tay. May dabantayan na sa kong kalainan sa kong bana, murag nausap ang sinultihan, medyo nasintunaw na gamay. Kustan, Sing, kumusta man ka dinispesuhan, ha? Sing. Ayaw lang yung saba sa mga gwardya, ha? Ha? Nga naman, Kustan? Muiskapo ko. Unsa? Uy, Kustan, ayaw ko. Hinaya ng tingog ni mo. Madunggan ka. Pero, unsa ko tayo maiskapo ka, ha, Kustan? Doon na ako ikasabot nga laing piniriso nga muiskapo ming duha. O kung saan man ninyo sa pag-iskapo in town. Naay flashlight ang akong amigo. Ispat ba? Unya, unsa man ang flashlight? Iyang pasigaor nga tos taas. Unya, og musika ng flashlight? Mulatay din ko sa siga sa flashlight. Ha? Ha? Kuyaw man na, Kustan. Uy, Kung sa may nakakuyaw, og pag mo ang siga sa flashlight, tagak ka. mautod, no? Kuyaw sa tuod. Di ko makapuga, pero ngaylaing pagi masing. Unsa man, Kustan? Mag-anam-anam ko iskapo. Si Anam-Anam. Pasangi lang ko. Nga akong idunit ang akong tiil. Dayon ang akong kamot. Dayon akong lawas. Di wanam, kagawas na ko, anam-anam. Kuyaw, gid na. Yun na, Kustan. Dong, nakakaon ka na? Wa ko'y ganang mukaon. Na. Yun na, Kustan. May kauban ka dahil dinispresohan. O nanay, naghinuktok. Magulanon kay ng tawhana. Nga naman di ay. Dugay na kay na siya dinispresohan. Pero nag-uol na siya kay wagi bisan usa ka parente niya nga miduaw niya din Ha? Nga nang wa masimiduan niyang parinti. Kay ang tanan niya mga parente niya man dinispresohan. Unsa na ba yung taon niyo eh? Masing, usar gid ka tao ang makatabang na kudin kagawas ko. Usa ka taong gamhanan.
Kinsa man si Superman ba? Si Batman ba? O si Spiderman? Dili masing. Si Kuan ra gyud. Si Regio Manra. Ah, kuyaw na yun. Og kay Pasko naman lagi, usang akong bana nga nahatagan og parol sa presidente. Nakagawas gid ni sa prisuhan. Welcome home, Kustan! Miss kita masing. Sagingon ko na nga I'll be home for Christmas. Kustan! Oy, kinsa rang cellphone may bagting? Ako ron. Yun na. Sige. Hello? Unsa? Tinuod ba? Sultan ako si Kustan. Bye. Sing, nga no sing ha? Kustan, may nahitabo si mong tatay. Unsa man? Ato alang, balita ilang unya ko. Naunsan ko sa tatay? Ato alang lagi, balita ilang unya ko. Masing. Kustan, unsa balita? Ha? Masing. DOA si tatay. Unsa DOA? Dead on arrival. Unsa? Dead on arrival sa tatay nimo? Masing. Kustan, unsa may namatay sa imong tatay, ha? Kakalit ba, uy? Giotopsy pa sa mga doktor. Kung siya naman siya ni tatay. Suicide ba o naghikog ba? Unsa? Nakayaw. Unsa na niyo, ito nag-diferensya. Na out of tune na yun. Uy! Mauna ni Ron ang akong kahasol. Unsa kaning tornilyo sa akong bana, natandog ba kaha ni? Malai naman usahay ang tinubagan, mayabag man. Unsa may maay na kong buhaton? Nakahunahon na kung akong ipa-check up ni Dr. Pick Inglim or kang Dr. Michael Tabalok ba? Okay ka ha? Unsa magkamoy pasultihon? Masing. Si Masing ato sender. Masing! Kinim ko yung bana, mamuhat rebintador. Nga, giba naman. Nag-goal. Pero, nagguang, namuhat ang yapon, napalusot. Diha may nag-buy-bust. Sakpan, napriso yung bana, nalain ang utok. Mo nang gikan sa prisuhan, nalain ang tinubagan, nga, mo iskapo no siya, kay kuan, iuna yung kamot, iuna ang kuan, hantod nga, nakagawas, kay gitagag parol. Karon naghikog yung tatay o ganun namatay yung tatay balitaan adto na yun so siya yung asawa naon sa yung tatay dong sa na DOA nga sa man sa ambot autopsy pa naghikog ba to suicide ba murag lain na gyud og tinubagan nalain ang utok Board, ako pag yun yung kuan, Board. Ako pag yung pabuto. Wala pabuto, testing pa ron kay buta una ka, pa ning si Pres, tuig no? sa pag-kuan pag-implementar. Para na ako mas mayo sa Kaya gyud. naam ko ko'y suki, si TCN ka to. Pero yung mga baligya, Board, kanar na mga bingala. Bingala, okay lang. Kana ka na murag, dili, buto ka na bitang musirit lang, Ati Pres. Fountain? Fountain, mauro na yung mga baligya. Okay ra. Ang kuya ugod ka na bitang kanang usa na kanang mudagan na kwayan? Kwitis? Kwitis. Kwitis. Kuyawan ko anong kwitis. Nay. Pataka lang na sa usay di matarong ba to sa taas. Naiba natin please para safety no ilang ihigot sa alambre. Ana na sa alambre. Ay, doon ay latayan. Ihigot nila sa alambre o para dili mo anak. Dito. O dili mo ari ato sa taas pa dong. Kay ug ari pataka rib na pinigal maigo Na, karon bitaw na ni mo. Nana, Ati Pres. Taka lang ug Nagi mga sirit. bugoy sad kayo, Ati Pres, nga ipadagan, anas karsada. Malagi, Na yung mga kuya, gibutangan, oy. tukog niya, duslitan, buhi, anas Lagi, karsada. kuya, Murag pansin gugdon ka ang na. mga giba. Mura Ano mo ka na. na kwitis? Mabi na nakasikat sa Pilipino. Nga naman. Katong ga-contest, mga langgam, nga kusukan kasi kusog ng lupad. Ang Pilipinas mo nakadaog. Kaya langgam, butang nga kwitis lubok. Di man na oy. Unsa to ban ibutang sa lubot sa Lupot sa langgam. langgam. Ang kwitis. Mao na nausap ko sumpas kwitik. Lain Ibong lang nga kasi kabutag. Kabutag kwitis ako lubok. lain lang ito paminaw sa akong lubot. Di man to kwitis. Lulo ko na. Super lolo tinuod Mura to. na to gwatus.
Pero kisay gihap, Gaps. Bisa gayap. Pagsulti na mong gilid, kisa ko nagayap. Oh, the eyes of, nago na sa Bible, ha? The eyes of the Lord are 10,000 brighter than the sun. And Bisag kuan bisag ang buhok sa imong og ihap na nas Ginoo. Ihap na niya. Oh. Ang mga bahas sa may Yung sa bayon. kunog kwinta ba? Mama sa computer, Iya, pero, girl. abinin mo ka na, Nagsilir mo, bugoy, ang kaning akong bot, murag Pero ato na mga... kuwang pagtaod sa Ate Pre, ginuot ngali. dili, okay na mo, si Gilir mo, bugoy, pero ato na mga anak kanina, simbahan. Nanimba. Dili, tukar, sila may tukar. tukar dito. Why? Abi na ko siya, mani-mani lang ni Dong, pero akong anak na sa San Carlos. Mabito ni Nag-eskwela nang siya, wan, manindag at pagmani. Mabito ni Giling nga giregard sa pare sa mo gikas Canada si Father Ino kay kasagaran sa mga pare sa ilang simbahan ni Giling mga taga Uslob. Adi ay? Oh. Adi ay. Kaya na, Kumusta naman sa kuan Gili Bambina ko? Padre kaila mo siya. Oh, sa man minyo na. O, dugay na. Biyuda ng gali. Karon din aktibo ako lang mga nag karon din na siya hinimba, ito yung Pres, hinimba bay. Ayan na kayo na masing. Kaning iya sa yung tingwa sa yung banaban kay dali rin mo po kayong kwarta labi na panaos Pasko. Oh, labi na bagong tuig. Dali rin kayong kwarta kun ana. Mana nga, sige lang. Doon naman to kuan ba nga gusto na ipalegal kani mga pabuto. Wag no? Wagid. Dili ay, kuyaw man. Tigom sugot si Duterte kay Kuyaw, Davao, wagid. Kuyaw. Perti mingawa dito, nagbagong tuig. Inood. Dili, okay raman. Kani ato, Nang di gihol man ko na kayo. niya, ni Surwide na ang kuan ban. Katuro man kani ato katubitang libintador man to board. Di ba? Pero, Libintador. Gagmay kay... Gagmay o, libintador. Okay ra. Pero sa tinuray lang no, kanang musimba tag Pasko, di ba bagong tuig. Bisa kanang watuse kung maigoy mong kito. Oh. Imbis gikan ta na simba makapamali ka sinunta. Pero okay ra. O libintador lang. Dili Wala, katong ayun. dagko kay buto nga. Wala kay inya nga Super lulo, tukuyawanan kay tag bawang. mukalit ang sigit. Maurasad no. Sa ilang mabina ra ba, Ate Pres, lain naman ilang balikas, gikan simbahan nyo, Sa mabutan amin. sa... Ay! Bitaw para na ako mas mayo nga ikuan Mas jud ang maayo. ganang pabuto. Sabonis, Ngano man day nikaw tunggang gabi na kaldero nato mga planggana Sa dili una, mga inaanak kuan. daw, Ate Pres, sa Oo una. nya lata iguid-guid sa sakyanan dasdan kay ato mao man. Mao na sa una. Sa una, di Guid yun. sa Unsa sakyanan. toy patakara na kay kuno ana mga Chinese para kuno pag-drive. Pag-drive sa mga dautan dili kana mga Munyo. gimalas. Gimalas. Oo. Oh, ingon bitaw ko kay Pasko, inig pagkatao sa tong Ginoy ko nga, di man man sa tingali magpabuto kay pagkatao ni Jesus wala man sa Way nagpabuto. buto-buto. Oo. Mingaw man kaayo. Mao na. Mga baka ra man to dito nagtanaw. Mga anghel ra na nag-awit. Oo. Wala pa man nakipagkatawa. Wala. Depression, bagong na tao. Nag-strapping si Herodes ay. Wala man na. Gipamatay mga bata. Unsa gel? Sige. Wala pa man na kay ikaw. Tanaw ko na yung mga anak mo. Na din pabuto. Wow. Yung birthday na na magpaligri na ka mo nang susumad naman na siya. Mao din Ano mingaw pa na magpabuto. kuan utong-utong. Ori ay. Pagka celebrate pagkuan na. Oh, inig Agad bunyag ta na. simbahan. Luoy. Ako, Bert, luoy sa taon. Dito ko siya ko. Luoy po taon na negosyo taon. Oh, lagi. Pero okay ra ka ng mga fountain, okay ra. Ka ng Mama na, mga naroon, pintador, button, fountain. fountain. Fountain, mga Nindot Bengala. na. bengala. Bengala. Oh. Sige. 10 million ka. Huh? Ano yung di kakalimot na pads? Na si Tiban, Tiban, na ready na. Saan naman ka? Sige. Tara ta. Yeah, tara. Ready na magod ka. Hurar na tayo. Hurra, Lord! Hurra! Goodbye. Welcome, Pinipilaban. Apil di ka board, ana. Apel ay. Apel tanan. Apel. Kinahanglan ng yun. Pila ra ka ba yun? Course ka. Urot me sa First District, Tanan. Tanan. Mayor. Tanan mayor sa first. Oh. Asika, number 1, wala ang kuan. Oh. Thunder. Oh. Waan sa Thunder. Kanira yung Cebu City mo yung Runda, mga wasan. kahigo, Bord. Oh, Kani ha? mga... Runda, Kani wasan. mga konsyal Cebu City. Ah, Kutsel, mali. Si Ha? Kutsel na mali. Vice Mayor. Oh. Si Vice Mayor. Labella. Abot. Wa. Ha? Si Vice Mayor Labella. Bali na. Bali na. Bali na. Oh. Paano sila? Pilipino sila. Oh. Si Mayor Mike, wan pa kay katong mga nalambigi sa drugs ko no. Oh, dili Dili dawaton. usa. Oh, na pam sa listahan ni Duterte. Di Pinipigyan po siya, pero ming dili Oh. palabot. Wala sa ako na pahurara. Wala abot nga
butika na. Sige. Alam mo kay Bo, kay ang politika kay mga politician ko rin diri. Nya. Salamat kayo masing ha, si magpadang atong tulumanon. Kung ako ang